Nih, gumloong mo rin na eh. Manay lagi. Ay. Bawal agi. Agul uning. Kapay mga Lo, nay, maya tao, gumloong mo. Kaya akit katawa daw mo. Ay. Ay, data. Ay. Sa. Ay. Hello, Mike. Ay! Nagsinggit mo. Ati uki. Napangagod. Wow! Nay, maya mo. Ay, sabi nga, naginayod mo. Ay, Ila, mayat aja ila. Gumloong. Hello? Nasinggit mo, Nay. Oh. Ayay, Mike ayay. Tulog ko to. Ay. Kanta ka, Maria? May. Painap ka mo? Ay, naimbang nga oras yung amin nga mangbuy-buy ating nga TikTok. YouTube. Madi amat. Wala. Agi din tatakul boto na. Ay, sana. Maraw. Ay. Iti ka. Ay, may nay. No. Lagi tatakul ti boto na kanaw. Umay dadto. Ay. Ay, puso na. Ay. Latag na. Apa yan? Ay, pimpindot. Ay, agpindot ka pa. Ay. Ay, katawa mo. Ila. Ape nga yun eh. Ha? Ni ape nga gi-saw. Ay. Tanay. Ngayon mapapal ni Baron. Ay! Hoy! Nagbabastos. Ay! Ay, hoy! Ay! Hindi daw mga ano, hindi, ang lululipap ka pa ilaang. Ang kis-kis-kiwon, tangiwa mo. Magbati ka. Ang kau medyo Manila. Ang kami medyo Manila. Gam-gama. Di jadi. Ito to. Ano, puwit tilangay. Ano, puyot. Ala. Ay, matagtod. Ay, masagtol ka butong. Ay! Set. Agiluli pa kong kini. Madaming buy-buyain na ka. Gugulatin natin si nanay. Pigilan nyo ah. Sige.
Ay, putik-tik. Ay, kita man kita tigilan mo. Kung parang ito, maging tigilan na. Ay, putik-chet-chet. Ang putik-chet. Ay, putik-chet. Apo, aja abukado kumanya. Ay, putik-chet-chet. Bakit mo, balik yung karaman sila ito gawin. Okay. Ang challenge po kay nanay ay pipigilan po niyang magulat. Bibitakin po natin yung lobo at pag hindi po siya nagulat, ay may surprise gift po tayo sa kanya. Surprise gift. Hindi ko po sasabihin kung ano yun, basta ibibigay ko na lang po mamaya pagka nanalo siya. Pagka hindi siya nagulat. No makigtot. Ano sa mo tayo? No makigtot, kakabsat kita awan prize na. Pero no nga makigtot at the prize na surprise. Sino makugtutak? Ay, makugtutak. Nakapto? Nilagot ko. Ay, tuktok. Madikag puting ang iwata roda premium. Ay, pusit! Awan matitig-gar-gar to, okay? Ay! Sinagagoy? Abingay mo. Hindi mo lapdan. Hindi ako tuwatak to, okay? Abuso. Ay. Ay, pusit to. Ay. Ay, puso. Ay. Sabi nila, Mona Lisa daw ako. Ay. Ay, uyok, yok. Ay, may malig-palig lang ay. Ay. Napanjay, sirup kilang ay. Ay. Ay, kapag tayo na kami. Ngapar sa kaw. Pinrawar kayo, kapal. Sila mang umam mga mga may gin mo. Ay. Gusto, nanam ako ng tips na kumana. Bagay na bagay. Ase. Ayo temano. Latig lang. Latig lang. Ayo tom. Ay nyamot ng latig lata. Yung may balik sa tilangit ka. Ay. Pusit-pusit. Pusit yung latig ni Iko. Ay. Ala ni Iko. Dapat. Wala rin ito. Ay, pusit-sit. Ay, yayan ni kwa. Yaw, karyot puso. Yayan ni kwa. Yan ni Gar, tilatag. Ay. Anay? Nagbastos ngor ni Jane. Ito'y pwede may napangi-chikinan. Ay, positif lang ta. Sige lang mo nila. Ay.
like it, I love it, I want some more of it. Ay, ma. Ma. Nya. Apa ya, Jai? Semua. Ah. Ay. Ay. Oke, tuh oke. Iya. Pertugas. Ay, mapertugas. Aja. Iyo, Tom. Latag lata. Dua tukul na ajay. Gilatag. Takil basit. Tay basit. Ay, tatay basit. Basit. Ay, latik mo. Latik na. Ang dati penyuk ila. Mati naguni. Ay, mati nagkikot ijay. Sige. Kuya katatap no awan ti kikiktot. Kuya, boy. Kuya. Dapat yaw! Basta bubuy-buyaw. Basta buy-buyaw kami. Dahil makikot yung okay. Ah? Okay, kuha. Ay, premium to okay. Premium tiratag. Ano daw? Ano premium ni nanay? Ha? Premium doon. Adi gatang kulolipap. Ay! Abay kwarta. Adi nyarog. Ni apay ngay kasya. Igatang kulolipap. Amo na kwarta premium ni nanay. Kwarta premium ni nanay. Oh, ada premium. Doon daw ada premium. 1,000. 10,000. Ay! Nagba na nga magtingay. Gusto lama aja gatang lulipap. Ah! Ay, apay ngay. Naggatong mo. Ay! Pumalpala. Ay! Nyama ajay. Apay ngay kasjay. Hello. Nagagiyip ka. Ay, nyamot kang ha. At may kamapay si nanay. Sa press ko, makabsat. Another friend day there. Buy-buya, tapnoan ko nga makikto. Kung kasya, nanay, kamapay sa kalto. Ano yun? Okay, sa mga ka-premium ka. Baring na na makikito. Daputaw na ila, maging mapuyo. Ay, nasagsakit ito tao ki mo. Ay, nasakit ito agi pangal mo. Mamaya natin. Ay, may isa. Ang siti. Butang. Nih. Kenapa? Ay, nagdidat. Won, tau. Tau ke. Ay, pangal mo. Kita mo video. Tamugin
Muging nga, darugit na. Adimit ako na. Ay! Muging ko sa tiya. Ang agong. Tamuging nga pala. Ay! Tawang mo na isang kura mo. Nay, tapok sinyo, dahil na ko ina. Thank you. Nagtagtinte. Ay, ka karon nanay. Hi! Nahitat ko lagi sa lasig yaw. Nag-hi si Uke. Ay! Kung hindi latig na. Hindi natin ka pati kakilatid ka dalatid ko. Ay! Anya pa eh. Ay, na talatid ka na. Ay! Nagkatilatig ka. Dalatid ko ka, pingit ka. Dalatid na kipusit-sit. Ay! Ay, ni. Tatap mo sa pinyurot ta. Kanta ka nanay. Right. Teka, kami ba? Kumangon. May price na sila ng isa ha. Surprise yun. Surprise. Mamaya award natin mamaya. Like siguro on TikTok. At tapno sa pinyo. Tega tangko, may tabako. Ano price yun? Tabako. Ay! Tabako. Ano kulay na? Green. 5 ka ha? Lima lang ka ha? Ay! Kahakahatuki! Kahatibuto! Kahatinatan! Yan ang bunaw! Ay! Tilik-tilikin ka naman dyan. Gilatid ka. Tigilan mga ngiwat, tada premium. Manayunan. Buti nga, mahal. Tigilan token. Tigilan lata. Ay, iyo tom. Ay, apa nga gilatag mo bungbong. Ay. Madi mi sarsaro no tao ki mabungbong. Ay. Di bungbong ma ba mo iyo to. Ay. Kaya ato yung mga. We're living in a tough time, full of trials, heartache, Tunay ko nagmayanin. Hindi ako hirugay. Bunga namin din, tayo kumigdagigda. Kumalan mabali, agbali na kumaasingsi. Nga umay may bisli-bisli, taramramay mo, piyak puno mabali.
malang pinyaka. Mali. Ninka uray na taka, ito'y pusok paluni. Diyan ka mo. Di makikita nga rin. Nagdadaktal pa ito. Dubli-dubli mo. At kumay payapa sa bunga taysin magaysay, bunga namitin tay kumidakigay. Kumalan mabalik, balinat kumaasinsin, nga umay may bisli-bisli, karamramay mo biyak kuno mabalik. Kumalan pinyaka, urusin ka uray nagamus ka, lakanen ka uray na ataka, iday to'y puso pulo. No. Yung kumpito kong naman. Awat doon dinukmaan ka ay ayaban. Tarok na amaat sisiwit mo na ata. Nukat no kumanyak to kaya na imayo. Ito nga amanyo sa tuong sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko, ni Dondon mo lulumawa puro bol-bol lompo mula noong gumanyo kasa ko inang paa mo. So Mo'y buminisita, igaw di supot na.
Nangitlog si Dua, maam-amaan siya. Nuting munyo maam-am mo, mampakada kayo. Tapno maaguman nyo sa tuong sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko, nulumawa ang burugulon ko. Tumulang nuguman yung kasabong ginang paamo. Sisiwit ko, sisiwit ko, nulumawa ang burugulon ko. Lumulag mo kumanyo, dasabong ginang paamo.